Mas hapsay ug luwas nga kapaskuhan ang gibati sa pipila ka mga Davaoeños karong tuiga human sa paglugway sa balaod militar. Mas kampante sila nga makalaroy-laroy ug maka-enjoy sa ilang mga nadawat nga mga bonuses tungod sa hugot nga seguridad nga gipatuman sa dakbayan. Maayo na ay gitawag nato og consumer spending confidence tungod kay we feel that we are safe, then we will spend. We will spend our bonuses because we feel safe physically. Naata karon diri sa Uyanggurin, no? Old Uyanggurin sa Davao. This is the busy district. Pero di man feel nga na ay threat or na ay martial law. Pero kung na may makita nga mga militar nga nagatuyok-tuyok, that is an added force which provides us security. So siguro atong Pasko is safe because there is martial law. Advantage ba sir na maraming mga security na naka-allowed dito sa ating lugar? Mas maganda yun kasi pag nakikita ng tao, syempre aware na sila. Nagpabiling taas ang alerto sa Davao City Police Office tungod kay gihulagway nga labing kritikal nga panahon ng Disyembre hangtod sa bag-ong tuig, sanglit daghang mga tao ang magdasok sa mga simbahan, shopping malls, pantalan ug mga terminal. Wala tayong break. Actually, no, full alert status ang ato ang level of alertness, no. So maximum deployment of personnel among gitinguha nga ma-ensure nato ang public safety ug security sa tanan nga naa sa ato ang syudad. Subling gipasidad-an ang tanang katawhan nga makigkooperar lamang sa himuong inspeksyon aron masiguro gayod nga magmalinawon ang atong syudad samtang ginasaulog ang adlaw sa Kapaskuhan. Karong Christmas 2017, zero casualty rate gihapon ang Davao City sa 16 na katuig diha sa mga aksidenteng kalabot sa mga pabuto tungod sa hugot nga implementasyon ug monitoring sa mga tinugyanan sa balaod subay kini sa City Ordinance 060-02 o total ban sa mga firecrackers ug pyrotechnics dinhi sa syudad. Alang sa RMN Christmas Special 2017, Radyo Man ay Ginita, Tatak, RMN.